Gibuti ang karon sa Davao City Council nga walay imbitasyon kanila, hinungdan nga walay bisan usa ka local official sa Davao City LGU ang anaa kagahapon atol sa inspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa Davao River Bukana Bridge. Daghan ang nakamatikod kagahapon nga halos mga opisyales sa national government ug local official sa kasikbit nga probinsya ang anaa atol sa pag-inspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa Davao River Bukana Bridge sa Davao City kagahapon. Gipangutana sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang mga konsehal mahitungod niini. Matud sa pipila ka konsehal nga among nahinabi nga walay formal nga imbitasyon kanila nga mutambong sa maong aktibidad. Nakita na lamang nila kini sa mga balita ug sa social media nga ani-adiay sa syudad ang Pangulo. Hinuon kampante si Konsehal Tek Ocampo sanglit wala sila'y nakitang problema sa mong proyekto nga gi-construct sa usa ka Chinese contractor. Agig donasyon alang sa syudad sa Davao sa maayong relasyon niini sa nasod China. Mo lagi no natingala pod may nakita lang namo no sa mga post nga naaday ang presidente diri sa Davao City aron lagi sa pag-inspeksyon sa Bukana Bridge. So wa mi kabalo unsay rason nganong wala pod mi na imbitahan sa maong inspeksyon, but iyahan man ang prerogative, iyahan man ang gusto nga mag-inspeksyon sa diha, no? Wala may problema ng Bukana, dili man na ghost project, dili man na sa ingon nga tawag na substandard because the Chinese government was the one who contracted the construction of the Bukana Bridge as a donation to the city of Davao. Wa man po imbitasyon, wa man ko kadawat og imbitasyon, wa ko kabalo ngano. So wa man po kumonto.